na. Ano pa na bro? Ano ko na bro? Ha? Kaon na guys. Lukso eh. Wala rin daw. Karpa na ba ito? Tilapia. Dito ba ito? Pinsa kurog eh. Sok. Wow. Tilapia yang Bisaya. Wow. Huli. Uwi pa lagi ka. Ayun. Pelain. Ito itong karpa. Tara oh. Woo!
Jimboy. Ah. Jimboy umitim. Karagahan na. Karagay na. Ariana unta pag-isip ka. Betul yun. Wow. Mabuhi na. Kaya yung tilapia di man kayo mudako no. Lalim. Ligo, dyan oh. Kah, puas lubog oh. Ulan. Kita. Ha? Tak, kuha gitu. Tuh. Tak, kuha. Oh. My God. Woo. Swerte. Swerte. Galing mo yung ano. Yan ang laki. Anak ko. Ito lang, tanggalin yun. Para may pagsabi. Karon pa jud ka hibalag una ni kadaka.
makapaano to kusog tubig. Kurang puti, no?